Hello, mga kabisaya, maayong adlaw sa atong tanan. So, atong drama karon kung ako ang pasultion. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon, matag adlaw mahuman kini. So, salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong mga drama upload. Og kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe. O click pod sa notification bell para ma-notify mo sa matag upload nako kada adlaw. Isunod na nato ang maong drama kung ako ang pasultion. Let's go. RMN Drama presents Kung Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan sabi niyong alagad si Kanginan, Tefon Morales. Kung akong pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsuunan. Kung akong partner sa Madrid, si Randy Tayad, kumusta ka mo? Pamati, ito na mga kaparintihan ni Randy Tayad. Pangusta niya mga Kalago family, no? Diyan napita sa Davao. Okay, kumusta ka mo tanan? O siya taga Dumanhog nga Kalago. Ubay gini sila. O katong mga Aliyo apelido. Aliyos family, kumusta ka mong tanan? Okay, may pagpapaminaw ninyo kay suunan. Okay, bueno, ang suwatan po ko na itong katagan o pagtagano. Pinadaha ka sa kababay nga napatago lang sa nga lukring. Kinagibatan o doa sa radyo ni Ri Arellano. Kay suunan na itong sender si Lukring. Kining akong kaparaygon og tingog, wa ko magtuo nga dili ba di ay ni ikahimuot sa kong bana. Ug mao ni nakahatag na kong problema karon. Pero aron inyo kung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Panahon na para magsaya. Enjoy mo na ang problema. Na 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 na. Ice cream! Na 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 na. Hala. Ice Unsa cream! kuno? Hala, ice Ice cream cream. muna kayo! Natoy! Natoy, pagdali, Oh! Natoy! Nalay! Ha? Nalay! Huh? Dong, Natoy, na ay ice cream, dong. Pangas ka. Ice cream. Uy, na ice cream ako ni tawag ko ni mo! Ay, hindi na ice cream tawag ka! Ay, guwapo. Ice cream, guwapo. Dahil doon pagka... Guwapo, ice cream. Ice cream! Ma'am, ice cream, ma'am. Bugno kayo ni ma'am. Kaya na ice cream init! Ano mo ka, sir, noon sa gusto kang init, sir. Ano mga? Ha? Okay. Nakakaya ice cream init? Pwede ka to. Initon, sir. Ha? Joke. Bito na sir, Onsa taon eh. Eh, ma'am. Unsa ba imo, ma'am? Napaday kay laing baligya diha gawas sa ice cream. Ma'am. Na ice cream nga baligya na sa ice cream ug nga dili baligya. Ay, hala, uy, ganahan ko anang dili Ay, baligya. baligid ka kay Lupring. Ay, bigat. Guwang na ka, Lupring. Sus! Ga, Buta ni mo! ay, gaasa ka. Palit diha! Palit og ice cream ba? Ako ni ay! Baligya mo ko ni ha! Unya ang bayad. Bayarin ni ha! Ikaw may mukhaon! Animal maning tawhan na, uy, bantay lang kita nako. Paludhon tagit ka. Unsa, ma'am? Ice cream ka, ma'am? Ha? Ah,
Ice cream ba ka? Gusto ko atong ice cream nga dili baligya. Yes! Baligya, no? Naong bias, amaw. Tagaay kong usabi. Oops, usa ka ba? Nga naman, magbuot na ka. Ikay palit o ako'y baligya o. Doon ko ginagkaon. Be, dali be. Kay katila po na kay kus ice cream. Kanahan ba yan ay? Dila bias kanahan. Muro yung dila sa nananggal. Probina. O sana mo migara makanahan. Si tanaw niya tindiro sa ice cream. Kanahan gini ba yan ah? Padali na lang, Craig! Mura mo kang paibog sa tindiro! Padali niya! Ngano ka na siya ay? Naunsa ka man. Tana pag naunsang lagot ko. Sus! Ngano ka, oy? Imo man nagipakong imong odas, bongbong. Buot ka lagot ko. Sabot ka lagot ko. Gusto na ba? Kana siya, gusto na good. Maluoy ta sa bongbong. Sus! Bida. Ay. Ano man, ibog ka itong tindiro sa ice cream? Unsay nag-ibog, oy? Usa ko na akong ipaibog. Kung inigtila mo sa ice cream taon, inigtila ni mo, atubang madayon kas tindirong ice cream, mura ka na paibog, ba tila ni mo? Hala, uy, nagselos ka Ako ka? sila sa glagot ako. Nganong maglagot man kaga? Bida sa di mo, 14 mo tila sa ice cream. Unya, ang tindiro sa ice cream, maghihiyod sa gatuglaw ang tanaw ni mo. Hala, ang iya di ay mo ay nalana. Silang mo yung lanay. Iyang simot ba? Kay nagtuto man ang iyang Ay, laway. binag-uusay yung lanay. Ngano man sa kaga, uy, naunsa ka. Sige, Gisapot kaga. Bakit sabi di maglagot, ha? Sa imong gihimong tanaw ko ni mo. Ikaw mo di kay... Dami kay kwartaw niya, manawa ka na ako, pabayro ko ni mo. Unsay kwarta nga, wa man ko'y kwarta. Unsam ni gibayad ni mo itong ice cream ay imong gitila-tilaan, day. Wa man to'y bayad ka. Usa! Ano ka babera? Sabot pa sabot. Uyab na mo? Dili. Unya, ano uy. mo ka babera? Ingon man siya, nga mutanaw lang ko na siya. Nga magtila-tila ka? Ha? Mutanaw lang ko na siya nako samtang magsigog tila-tila sa ice cream. Abay, makita doon ako ganahan. Lubagon tong liog ka to. Ni kahuman akong lubag siyang liog. Ako pag yun siyang tumban. Hala ko go. Natoy, Tay, nalera ko na magsulti retag ka diyo. ano sa tay? Dali, haritas mag-istorya tangari. Ano sa na tay? Wa diha ang imong asawa. To si Sud. Mao ba? Ano sa tay ha? Kuan, kanang asawa ni mo ba? Di juga kabadlong ana. Sud sa tay? Kanayang sinuluban ba sa iyang sinina? Badlong ako nuna. Bana mangyog ka. Puro dili mo na maayong iyang sinuluban sa iyang sinina. Ha? Tingnan mo di. Wah, grabe, wag kang kabantay. Batay na ko ng iyang gisulob. Kanang mga short, ha? Kanang iyang mga short, kung magsulob siya. Pero yung mubuha, kung wa pa'y sipir o botones ng iyang short, murag yung nagpante. Mas may pagpante, kung kay mura pagpurol. Badlungan na, ha? Kailangan kayong tanahon. Mura na sag nanintal sa mga laki para makasaka. Sige tay, ako sultihan ako sawa. Gawas ang short niya, kanasang duster niya. Magsulob og duster, puwerte sang sihaga. Naunsa man ang sinuruban sa mga asawa. Mura man ang sagway paki. Niya magsulob og sinina, dili magbra. May pagmagbra, nalang na siya, og di nalang magsinina. Sa badlungan na siya, ha? Kay perming libakon sa mga asawa nga itong mga silingan. Ay, kabala ka tay. Di man kabayong magsinina siya. Ano na ako pasulubog sinina? Paubuon na ako tanong. Makulata ka ba na ako na to eh? Ako bidjar itong ako. Ako lagi maluwa. Toy, natoy. Huy. Natoy. Lord. Sila ni ikaw mo gudi na. Ano sa manang, ha?
Kuya, wag ko di... Mag-swimming ka di dis bukid dang? Yakan ko nun ang naog mo. Huh? Makaingon kag hatapat. Ay, joke ra to tao na eh. Ay, asang asawa ni mo Ay, doon. anong ita ang kung sawa na? Ing siya nga kanang gipanghambog niyang lawas niya nga murag Coca-Cola. Kanang yang pa nga murag hamunada. Oh. Kinire ka tapat niya do. Sama na ni nang. Nay, swerte lang siyang nauna kong panganakay niya. Kayog nagdungan pa mi. Oy, di naman ni maho yung beauty do. Nagtuo siya nga matintal niya nga akong bana tungod anang niyang pagsigig pakigol niya. Ha? Dili na makuha kong bana doon. Kay bisag nangunot na ni nga akong paa pero pildihunon ko siya sa akong performance. Nalayo na siya sa kumingking na ako dong. Bisag mag-contest pa me. Ya. Yung imo kuano, imo pati na yung shoes. Ay! Asa man tong straw nga akong gibako sa ani. Bangkas Inahat. Oy! Kaysa na ko sa straw, oy! Sakidot, pre! Sige na. Ay, kinakauli na ka day. Saan ang pultahan? Nga naman. Isiro! Ngano day kaga? Yuli ka, probinsya? Ginanay mo sinuluban? Kay ngano day ka? Ako man ni shorta. Wabitay na ang kon. Magipangko na yung muglain mo, bitaw na. Pero unta ba? Pus ba taon ng style sa mo sinuluban taon? Kaya shorty mo nga murar ka magpanti taon? Disi taon na? Bida. Bilisur tabi. Unsaon man nimo ga? Basta ambi na, hubuan na. Ay, unya na lang ga. Hubuan no? Di lagi pwede. Kung ano di mo pwede? Wa ko nagpanty. Sumarise! What? Kabubo si mong sword. Sulo mo niya, huwag ka magpanti. Ano di ay? Mo ba na iuso ron? Hilo na! Malki ka na. Kay buo, taon lo krem. Ga! Igo raman ta akong nisunod sa uso. Nganong masuko man sila? Mao nga parawa na isamok. Ako na lang gituman ang akong bana sa iyahang gusto. Gitumanan ako. Unya? Oh, mayo kay nagkita na ta. Uy, iya! Oy, ay kung tawag ang iya. Kay numero ray diferensya na to. Unya, ayaw pagtuo. Nga sa imong kasiksi, makalamang ka na kong dako. Ha! Never nga makapildi ka sa akong record. Time para good. Ansay problema ni mo, ya? Wa ko kasabot kyud ani. Dako kay kagsa nga nahimo nako. Tungod kay nakita nako nga buot mong surik buto ng akong bana. Akong anam. Unsay ana? Akong bana. Unsa? Ngano di ay ka, oy? Unsa di akong atraso nimo? Ya. Unsa may akong sa nimo? Buot ni mong tintalo ng akong bana. Nawa ka, Kuya Pi? Ha? Nagtuo ka nga pinaagi ng imong mga pakigol. Mabihag ni mong akong bana nga sa isyot. Oy, never. Kay bisan unsaon anang imong patintal day. Di good taon na mabuhi nako. Kay in love kayo na nako akong bana. Hala, wa man intawag ko manintal anang imong banaya. Unsay wa? Ha? Ay nalang ta. Kanang pagsige ni mo agi-agi sa amuan nga magpakigol. Tuyoon ra ba gyud nimo nga nasa gawas mag-istambay akong bana. Naibaw kag unsay nakapadakog atraso nimo nako? Ikaw ang hinungdan kung nganong nawagtang ang pustiso sa kumbana. Sagot taon. Hala, ngano ako may pasanginlan nimo sa pagkawagtang sa pustiso sa imong bana? Ang nga inig-agi nimo, mututok man dahil ang akong bana sa imong pa. O niya inigtutok mo to ang laway.
Unya sa pagtuo, wa na makabantay, nga hasta niya pustiso na tagak na. Ano, bungot na nis itoy. Ako nabantayan nga daghan sa mga asawa sa among silingan, suko kay nako. Ug wa ko masayod kung nganong masuko sila nako nga unta, wa man ko makigsultian ng ilang mga bana. Unya, Mao na akong giingon, mo di maayo magsigi ka pakigol ng daghang mga asawa masuko. ug nganong masuko man sa sila nako. Nganong dili man sa sila magpakigol og ila, Uy, uy. taon ka, Lukring. Uy, di ba na parehas mga babae tanan? Ikaw, medyo may pagkaigat man ka. Pagkaigat man kang dako. Kadang ang mga silingan na to, di ba na parehas ni mo? Pero siyempre, masuko yun sila ni mo. Kay hadlok mo na sila nga basig batintal ni mo ilang mga bana. Gawas pa, dili kay ikaw ilang libak. Hasta ko, naapil akong libak, ane. Ay, sus! Pasagdi to, umang ka na nila, oy. Basta sugod ka ron ha, ay napusulo ba ng short ng purti mo buha? Purti huguta. Ga! Basta, isaan ako. Di na kamusulo ba ng mga short ng mugbo niya hugot? Ha? Isaan ako? Kanang tagas na isulop. Ano sayngan? Hala no, kung tag-as mo na tag-miyembros Japor. Ha? O sabi gusto ni mo? Mambibro kas Japon o mambibro kas Borings? Magpili! Borings? Ngano cute ka hasa nga ilang mang kong gikontrahan? O di kit sila ganahan ng mag-shorts ko nga mao ba na iuso ron? Sayop di ay na? Gawas pasad, sa di ay na? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lukring. Ati Pres! Kabam! Yes, ang ato ang sindir guliangan. Atong sinder si Inday Lukring. Sa ganito yung problema. Kani si Inday Lukring murag igaton sa but wako sabot kadang paraygon kay di siya. Inya sukoy ang bana kay paraygon kay ba kay daghan kay mga sawa nga maglagot kay magtan-aw nila nga si Inday Lukring mag-short niya, 40 pang pakigol niya. Di pa pag yun mo panty ba? Sabi, kasultin mo, ani ba? Mo nang galago taon, nagmaayo yung bana taon. Napay mo palit yung ice cream. Nya, initila ko nun niya sa ice cream. 40 igata tanaon. Maghiyod-hiyod ko taon ang tindirong ice cream. Maghiyod-hiyod, magtanaw niya. Saan na ba? Okay. Sa dilipat na mo tambag ato sang taga-agiyabi, mubalik na diri sa Old Testament. Sa Genesis 3, verse 8, ngadto sa 10. Sa pagsalop sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Diyos nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Diyos, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Verse 11. Kaya nagsulti ka mo nga hubo ka. Ako nagibasa Goliath tungod kay bisan gani sa mga karaang panahon. Hibaw ka ba Goliath? Wala na makakabot kay taga syudad magka-Goliath. Ano naman, kabot siguro ko eh. Sa kamay paming bata ang Goliath, ang mga gawa sa mga daga, kana mga inahan sa probinsya kung mga ligo ato sa Tabay Goliath, dili naman sila magbra, magkumitay naman na ng mga tutoy manlugod. Wa may Malaysia. O mga bisa una. Why Malaysia, Indonesia ra. Antiguang ay. Sorry, joke only. Itaw lahit sa unang panahon. Karon, Ay, ako bam, sa una bam. Ah. Ako san may anak bam, maligo, miguan, maghubo, mitanan. Day, natural man na maligo, di magbra, uy. Sa una, Ate Pres, mga bata di pa. ba ka dili tabunan na sa probinsya sa karaan at Pres. Wala rin Malaysia. Wala, Gabe, ang maligo, bisan ka na puso, kargado di pa na magbra Sa ba? una, tinuod bitaw. Di na may, pero na wala may di- gihumod, nila. O pero sa Gasto ba probinsya ron? sa among panahon sa una, edad kong mga siguro mga 10 anyos, 8 anyos, wala tapis ang ilang, ang dilira sa luwer, may tapis, dili siya baba, wala, magbitay-bitay ko ng mga tutoy sa mga inahan, gawa sa daga, no? Oh, wala lang nalay nila. Oh, wala na ibali niya. Kini karong sa atong little sender kasi nga na sa Libana ang Goliath. Si Lokring, unya iyang bana, si Natoy.
Sinatoy mo ay maglagot kayo, igat pag-isultihan niyang asawang slukring. Oh, Mag-short, niya, murag way, di pag yun magpanty. Uy, ang nagpatambag siya mismo si Lukring. O siya, ang pangutana ko, biya, ato kung paminaw niya pangutana na Ang adya. pangutana ni Lukring, sa ba day kuno niya nga magsulob siya ginaani? Sa ba ni nako, ha? Nganong day nga ilam dyo kong kontrahan, di man sila gusto mag-short ko. Nga ba ni usuron, sayop din na, sa din na, palihog tambagi ko ninyo. Be, Kasabay na ko niya, nga nagbadlong. yung ba na, kay ang mga siringan at press, maadto lagi dito, magsig, padlibak ito. Kay maglagot lagi, Nga naman masig. sa siya nga, di man Mati- siya mo tuman sa ibana niya. Mao lagi, mao ni. Kuan man gud. Lima ka ni uli probinsya ati press. Ga short 14 pisa nya mubo pag yung kayo, Sa giingnan bastos yung bana po nga. kayo. Giingnan yung bana, ubo na. Sa unya na ko maghubo dong. Kung di mo ka maghubo yun sa. Wa man ko'y pante. Dili, ang iyang pagsulog og short, panalitan. Ikaw may sinder ka nung Lukring, no? Nindot man ang tingali kag lawas, kay maghili ka mag-short, nindot tingali kag porma si mo lawas, bisang minyo na ka, pero ipahaw man mo isulob, day. Pwede na mag-short kag kigol kung anar ka sa inyo ang lataran. Mag-misbis pa kasi mo mga tanom. Pero gina na muli kag probinsya niya, kigol kay kag short, initikang ni mo sagdan sa series. Makita ng kwan usingan ini. Nga naman, mubugod kaayo? Oh, Pakiko lagi kaya ate Pakigol press. kayo. may palagi ko ni pan. Nya, puti, dili lang mo. Puti, puti. Puti lagi ko no siya, mabitaw kayo. nga ang mga tao. Ay, Mura sa ay. magkuhan. Mura nga, Oh, pumas. okay raw, basta nindot kay legs nga forma. O lagi, pero grabe kay pumapagana sa iyang ugangan. Mas may pa ko ng pante. Mas may pa ko ng pante. Kaya mura pagpurol. Ngayang purol, mura ng pante. Pero, kung doon sa ibana nga mubadong niya, ang unta nga iya, punta huron iyang bana. Okay, minyo naman gud siya. Minyo naman siya. Oh, Sa pa ba iyang ang- pakigulan? Kuan man gud ni siya, Ate Pres, murag ka nang tawgo na to, fashionista ba? Pero ibutang Bisa sa na, lugar. Dili. Oh. Di kinahanglan nga mag-inana ka. Oh, kay ngon Kung anang may short nga dili kayo mo bu, okay ra, di Oh, ba? ingon ana Okay naman. Ingon ana mangumpra siya, maong perting short perting kikula. Nga nag-alsa niya sa basket, mo aksyon ka man jug tuwad, nag-alsa. Oh, nagsakay, may lang ako kagalingong kotse. Kaya kung magsakay kang maagig, sakay ka sa e-bike, sakay ka sa imutik kang mo, aksyon ka man jug tuwad. Niya ka, ilad nga mag-inana ka, siksi ka, gadagandagan ka, kay busa kay jeep. Oh, unya gabikin ka kung nagtulo ang imong gikubrang mga limango, mga kuan. Kuan, ikaw may magpatambag dahil Lukring, no? Kanang na ang ibutang lang sa lugar. Sa ako nang gingon, panitag na ara ka sa inyong balay, pero mo pasiksik kag mayo, total na araman ka sa inyo. Wala. Mamisbis ka tanom. Magpaihi ka sa imong mga binuhing iro, taga sa balay hibo, imo man ang itik-tuyok na sa imong lagwerta. Okay ra. Pero, Pero ate press good, manilig. oh, Nya, kuan sa iro, law sa iro. Nya, na mga iro nga Ligo muduol sa sa iro. Ito, Bantayan niya kay basig kabala ni. Ang iring. Ang iring ang mo ito. Ingon anay ron Goliath nga bispiras man ros kani pag-record ako bispiras man ros sa kanang piyesta sa Todos los Santos. Ah. Perti man ron taas sa linyas mga tao, dinaganay inilugay yung short kay sa nanuroy. Masalunggat pala nagpayong sa kasunod ng mga tao, may malang boss. Sa lain tao ate press nindot ang tadaon pero sa iyang bana. Sa iyang magiging bana, mayo. mana, iyang tang respetaran iyang Minyo. bana. Oh, minyo naman Kay gud siya. bana naman na niya. Oh, Yung sa minyo pa naman may iyang gud siya. pakigulan, minyo na. Minyo na siya, nanay bana. Di Dahil ba? kita pres kita pres Pero mga sa tana. Handa, dili mayo. Mga tana ta pres na yung ubang lalaki di kuno sila ganahan kon kanang kuandra kaayo kanang Daring kaayo? kita ra kaayo mas may pa kuno taas kay murag ba excited ka may tagma may tagma oh Ha? Dakpon? Sauna ka parang di inana di na. Yo, wo, pads, takap na ka, pads. Sa dakpon ang mag-short ka, uy. Ako ba mabagas? Kanya to karaan kayo? Wa man si kayo mag-short ka ni ato, pads. Karon naman na. Kapag mo paaso na laki pinyo mo. oh kanang ana. bisal ka ni kanang magkisan ko no oh Wa man dali mausog yung kain na kani ato. Magkakasog kining sa dina kay ang mga batanon gali ra mo utok-utok kita kuan. uy undi erto uy Sagli. undi erto Ay
kung ano to, ha? Libkas na to. Wa to Slim madungog. tugtag na to. Wa madungog. Kita na. Ang iyo nabati iya raw wala mo tag istasyon. Ah, Hindi na nagkita Bitaw, tinuod, bitaw. Kita lang ang BTS. Oh, sa panahon bito nilang Rizal Gulyat, no? Nilang aning presidente Emilio Aguinaldo takas kay mo sanina ang mga babae, no? Ang si tawag ato kanang terno, si tawag na terno. O kimuna nga nana. Una, sayal nga tagas. Oh. Pero kana bitong may sa kay jeep unya mubu kayo og short bitaw na magtanaw ko ba kung muning mga laki nga mahikapan sila. Na, o Diba? nga Kaya nana. nga no, na may laki nga mo kuan gyud mo hikap baron paani mo kay kuan mamakatiktal. Mas ka murag gamada dili yung gabanyag. Oo. Oh, matintal ba? Musagbat ko ate pres ha, babae man jud ka. Ako nakita ko murag gahapon to nasimba ba. Nag short? Oh, dato ito sa kana masik puyog nga murag iyang alalay. Oo niya. Tiguang naman yan nagkabakang pa dili sure ka na mubukig cycle. Murag Ay, imbis na nag-miniskirt? simbo ta murag bakasata dili man short ka ng cycle pero piting nga mubo. Miniskirt lagi. Oh nya, idaran ba siya nakakaang na iyang legs. What alis sa amin sa ila? Imo to yung videohan. Way sa amin nga full good ba nga kanang taas kay makita ang imutanan kuan. Wa tingali. Balik ta. Balik ta. Lukring kadang Kring. ang unsa gani Kapag lukring. lukring unsa gani nakarabay panod yung lukring sa English nga lito karate press first impression sa to. First impression is last thing. Ay nga nana, kuan na inday kay kanang para dili ka masawayan kay pananglita gwapa ka nga ingon na imong pamisti mauway na dai imong pagkagwapa, Tinuod. imong pagkaangayan. Bitaw. Bisan ako gulyat ka nang sa ako mga kauban nga mga bayot nga mga kuan kung musuroy gani mo kulon ayo kay mo pagsuloban ng mga daring ka ng mga siksik ayo kay ilan mo bayot may pwede yung sinilagas kay mo babayot an aon no Bitaw, oo. og salamat pa natin to naman noon Koda ko ang puzzle tihon.